piso kay dugo-dugo dire oh. Oh. Wala dugo-dugo. Wala kabalaka gyapon dugo-dugo gyapon sa. Lami kayo? Oh. Oh. Ah, panilap man. Tubo ng laway suka oh. Kaya. Sa itugon nimo man. Sunod alas 11 na. Atong ikuan sa sayo sunod. Mo ni among kaon dire sa Matias oh. Oh, da. Mo ra gyapon nilang barbecue. Kalmar kayo? Busing. Oh. Panilap das puso ba wa pa gani mahagbong. Lami kayo? Zoom. Lami ang dugo-dugo diri. Wa kita kabot balbakwa mahayra or sulit ra. Next time. Next time balbakwa. Sayot na. Alas 11 man ang bukal diri. Way kumpiyansa. Dugo-dugo piso ba kayo? Ah, kisi-kisi bahaw giagian og bagyo. Marami. Nana? Ah. Sa review man. Next time sayo ta. Kay kuan. Para dito nga kabot ta sa Balbakwa. Ikaw, may review nimo. Sa reklamo nimo. Lami ra ang dinuguan kung wala ba lagi ka-appreciate sa dinuguan. Kung naibal ba ko. Oh, okay. Oh. Ya. Sir Jerry, kuyog sunod. Sul gyapon kay lami ang dinuguan.